suwake. Kocek suwake. Ano deh? Suwake na? Ah. Ang kinatuwag sa John Mark na isang favorito guys kay kanang taas sa gliog ka nagkasakit. So karon kay nawala lang ang panglasa luto ko og shrimp nga naay daghang kadzong garlic. Okay guys, yung brown na guys. Ibutan na ng half shrimp. Kamera dito. Hi guys, mazumbuntag na tong tanan. Karon day guys, magluto ko og special nga sudan. Siya special ko no kay Damas Marcos guys, aghiwa na ko og ahos. Nja, kuanay guys, medyo na ulilian na ning Marcos duha kay nang inom mig vitamins. 7 pod okay na pod guys. So karon magluto ko og hipon, shrimp kay kanang mazo no ekonomikon kay no bawi na mi sa among panlasa. So tanawon ninyo ka among suha guys, lamig ka. Guys, samo na ni butter may gito ang. Da lami jud ni kaso guys kay butter ang gigisa. Ang butter day ang igisa dan ni ag ahos. Diya na guys, ang nagilunog, lami din ka ron. So kinahanglan mag brown brown sa ning ahos ay na may butang ag sapayan. Unsa na mo sa glagubuha kay kuan ron, bawit. Karang sada na guys, favorito din ni Janjan kaso lang sa una na allergies siya. Mazuan ni kan kay naulian na ja ganahan ko sa inyo ni mo ni nagluto ko kay nami na ko panlasa ron kay na wa na mahilana. Brown na guys, ibutan na ng half shrimp. Yummy name. Hindi na po tayo Sprite. Ito yung Sprite na. Ito na na-start na natin dito. Kamera dito. Sana guys. Asa kayo? Dito ka dali. Ato ka na. Asa? Kamera. Dari ko, asa na ang kamera? Yeah. Di ako tagpili. Asa ka tayo? Dari ko. Dari ko ito. Yeah, ikaw din. Pwede na mo ito ako lang. Lagi ko kung kasama. Naluluto ba ka na? Ilaw. Uy, hindi ka diya, day. Kaya maami ko, day. Ato na ka, di mo kakakita na to. Talikod mo tao to. Talikod lagi to. Ilaw? Wala. Asa?
Basta di man po. Ang tanan ba po ang pangahon? Wala po, Sarah. Gusto ko sa liputan. Oh, sarang mo tayo. Gara ka ng kulay, kaya ako yung mga siguro na rin. Hi guys, mga anta, ha? Sige, sa kulit. Parang nagkakon. Garlic daw. Garlic, o ka lang. Butter. Nagpapin mo, ay. Patag mo, ay. Ano nga ito nagluto yan, Ron? Uy! Eh. Iulin na. Hello guys. Pasensya na mo saba kay daman lagi Mr. Paglagat arang kakasagkazog bawd. Tsaka salamat ko sa Ginoo guys kay uko nagamang magipang bati. Ja nagka banding na pod ming tulo kay damas janjan. Muli man sa kay may klase. Ja guys, mga andeta. Dahil sa mga. Lain ng bugas ha? Uy. Ito ang mga galing. Ang binong ko. Nakakita lang. Para. Kita kan Sprite ba? Ano ba yung palit? Ano? Kita ada apa? Dengan aku ya. Dengan aku. Mga tawag ito pa po. Lupa. Kada, sa kamanday. Hi guys, magluto ta guys. Yung mga naong mag-ibis kami pa. Banyak sesuatu, apa positif. Okay. Kailangan mabuto. Wala nga sa food. Ha? Yung cover ko kung pilit naman sa kanya. Wala nga sakto. Ito gano'n. Ito. Ang wala ka maganda. Ito yun.
Kasi makakaya na din tayo na. Shell. Hindi ako yung natin. Hindi makakagaw. Medal day. Kaya ka naman. Kayo? Bugar naman lang ako power. Bugar naman ako power. Doon sa din na, bit-tente. Ano mga ganong pag-delete? Ha? Ang nakakonsolate type, mga organism na mga ganong pag-delete. Hindi nakakonsolate type. Ilang anong bawal man ito ka? Kamakaya. Delikado? Oo. Kamakaya mo na yun, Day. Kamakaya. Buwan, buwan. Next na. Boost lang. Sa iyo mga. Oh? Yo ma. Bilhin, bilhin niya. Kapag may nangugis daw, samot, bahay na mga bibili ng kasi. Yung sindali ang sarili na kailangan kong nakuha as dos. Tingwa. Few moments later. Hi guys! Tanawag dagat. Ganyan ang buntag. Arang ka baud kay arang ka high tide. Karon low tide na po guys. Tanawa. Tapos Marcos to ah. Dandan to ah. Yung mga ginasun siguro na. Para guys to ah. Agusa. Dooy. Kay naktok. Yeah guys. Kinaktok kay di man ka naog kay na daw mag-isang hagdanan na paadso palagi na si Matmat rin na diha sa kangare daga sa bayot ya tonan ito kasi nanigo Nag-subscribe sila. nice okay oh suke ano deh suke na na deh ko ninikad Wala ba kung kandag silupin? Kau silipin. Wala na, wala na pa to. Ano ba? Nananguha. Daghang nanguha? Ninikad na lagi na plastic. Ay, daghang nanguha. Hindi ra tayo na diha day. Manginhas lagi. Kauban na May bawan nila dun sa murasan ka. Ingarong oras ha. Laro, urasan yun, ani. Akala kay kusog magkuan kanina, daghang pang banas diha. Ugma day. Ato tagi pikas. Hindi. Kag plastic ka, balik. Ano yun? Daghan na. Daghang na nanguha. Lahi kag CMM dyan. Lahi kag CMM. Hindi, ano lang kung Saka nang sarang kabuok. para kabuo. Anja kay kapoy malagay yung kuan magsuri-suri aris dagat ja og nakas dagat tay masiri ka ano kamote og saging. Mo ni guys nga nagdungag ko. Hi guys, merinda tay saging. Ginamos saging kamote. Kining ko, Wilfredo Carnes Doctor. Ang sa kasi. Siya mong gilot naman. Apa? Diyan tamo na ako doon. May saging. Dai. Tamo na ako. Sabi ko karoon na masunod. Oh, kakamuli. What's up? Oh. Kung karoon, ubak man niya ito lang tayo. Ay, ano dyan?
Gawgas na mo guys. Oh, i-search tayo. Kada tagi na mo ito. Tasagli gagamang tagahugas. Gagugas do ya. Nga panay sabon.